buhing handumanan uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ang sugdan ang paghatag og kinabigpagdagal sa unang suwat ka mapuna matud pa ni Ed of Amlan lisod ang pag-move on labi na kun love nimo ang usa ka binuhat. Ato mabinawon ang maong kaagi. Effort Harris at the didi. Subo sa mga kamatasan mayong hapon nga kanimo ug masab sa mga naminaw karon ning pinaminaw o mabulukon matulun-anon nga programa matag hapon nga tanan ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Ako dahil si Ed Atididin 31 anyos ang akong pangidaron. Mipadangat ako ni maong suwasuran party sa akong love life. Nga hangtod karon nag-antos gihapon sa tumang kasakit. Mao kini ang natabo sa akong kinabuhi at diin uban sa mong binuhat. Nagkauyab kami sa akong ex-girlfriend since 4th year high school. Hangtod nga miabot na kami 20 anyos kapin. Maibe kaayo ang dagan sa among relasyon at ididin. Ang gisawan ang tumang kamalipayon. Uban sa kung dakong pagrespeto nga to sa kaniya. Ang among mga ginikanan, isig ka ginikanan, very supportive kaayo sa among relasyon at ididin. And both sides, nag-expect na gud kanamo nga magka-forever na kami. Apan ang tanan nga among gisawan sa ako ang girlfriend at ididin. Nahanaw daw sa aso. Nasayop ako. Kaya nagkabuwag kami sa akong ex-girlfriend at ididi. Naitabo kini diyan ng long distance relationship kaming duha. Kay siya at din narabaho man sa layong ganipin. Wala ko tungod kay nagamayang negosyo. Nagabilin lang ako din sa tuang probinsya. Bisantop sa akong pag-isip na lisod kaayo ang LDR. Kay posible gud kini nga adunay mga problemang masinatian. Ako unta siyang gipugnan ate. Kaya lagi maayo man ang dagan sa ang negosyo. Ganahan ko nga amo na lang i-focus ang among atensyon panahon sa among negosyo.
Pero gusto siya makapundar biyaha para sa iyang family at Eden. So meaning nagkalagyo kami duha. Nagkalagyo mi tungod kay adunay tagsa-tagsa ka mga damgo sa kinabuhi. Tuod-tuod na kining tabo sa akong kinabuhi at ididin nga. Until now, sa mga pagbasa, maglisod ko dawat sa kamatuoran. Misuway na ko pakiglasyon ni bisan kinsang babayi ate. Akong gilingaw nga akong kagalingon. Aron may kalimtan ng akong girlfriend. Gilingaw na ko ang akong kagalingon sa different vices on bisyo. Pero manumbalik gihapon sa una-unag panumdumag kasing-kasing ang akong kinikugma din. Siya gihapon ang akong love. While siya nga akong gigugma, nga akong gidanggo, gipangayos Dios na unta ako ikauban. Nga mahimong ginahan sa among mga anak ug mahimong na akong asawa. Aduna na'y nakaplagang pamilya. Malipayo na siya karon sa iyang pamilya at din. Ganit na kaanak na sila. Uban sa iyang mana. Apan nganong ako at din, nagibuhat na ako ang tanan aron may kalimtan siya. Miadto na ko sa laing lugar. Gipapas na akong among kagahapon. Apan adunay mga higayon nga magpangita ko niya. Adunay mga panahon nga silang permi ang makita na ko. Ang akong mahunaunuan. Lisod ang pag-move on at din. Ganisod ko, bisan giunsa na kong lipay-lipay ang akong kagalingon. Apan may dumdum gihapon ko sa mong happy moments. Nga itong panahon na kami pa. Matudluan ba ko nimo at din how to move on? Kinsa ba eksperto diha nga matabangan ko sa akong problema? Hinungdan gani ate nga. Nangunay jud ko sa pag-text kanimo aron maipalamig kining maong problema. Itabo 5 na katuig ang nakalabay apan siya gihapon ang permina sa una. Malipayon na siya. O dili ko buot nga ako nga mahimong hinungdan nga magproblema siya sa iyang kaminihuon natin. Ako na lang ang mangitag pamahagi. So ate maokli ako na kong problema sa pagkakahon. Unsa may kahay maayo na kong pagkabuhaton. Palihog tabangi ko ninyo. Ano na pugutob o kining tanan, di ka ni Ed, dini sa lalawigan sa Negros Oriental. Ate Didin at your service pa rin. Geraldine Salardagat Chilamingon. Ang Diyos magaban ka na itong tanan. Salamat sa iyong pagkaminaw. I love you all. In God we trust. Bye! Di na tumubot ng biyakin yung akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog og pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung boss nga alaga ginahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.